Mayong adlaw kanyang tanan mga ka-dear friends. Kininausab ang inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. Karong adlaw lain na sad nga istorya ang atong idalit kaninyo. Nga pinadas usa sa tuang YouTube subscribers nga si Yong Yong nga naguluhan og paubaya o gitugutan. Murag gitugyan ko na lang. Murag ing-ana ang buot pasabot kung sabi ni Saya pa. But before that, nagkainit ang panahon. Nagkainit usab ang mga istorya nga pinadala sa itong mga kaigsunan. Nagsaka ang presyo sa gasolina o krudo, pero nagsaka usab ang ato ang mga subscribers nga nakauyon o nagasunod na kanato all over the world. Daghang salamat kanyang tanan. O kung ikaw mismo nagtanaw karon pero wala pa makasubscribe, please subscribe and click the notification button. Ug i-apil na lang pod ang Katabi with Ate Gems para ma-notify mo sa mga bagong istorya nga atong i-upload o ang mga repurpose na to nga mga istorya nga atong ipadungog ngadto sa Katabi with Ate Gems. O kung ganahan mo nga ang inyong istorya ang inyong ipadangat, ipadala lang kana sa papajoesuperb@gmail.com or i-check ninyo ang video description below para makuha gyud ninyo ang kinatibuk ang address. So nito maglangay pa. Kaya ni ana ang suwatampo na tukurong adlaw diri lang sa Dear Papa Joe Stories. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Dear Papa Joe, mayong adlaw kanimo ug sa mga tigpaminawan nining imong programa sa YouTube. Sa dili pa nako sugdan kini akong sugilanon tuguti ko nga mahatag nako ang mubo nga pasiuna. Para sa inyong kasayuran, na-inspire ko nga musuwat sa akong kaugalingong sugilanon tungod sa usa ka tawo nga hilig kaayo maminaw nimo. Sa dili pa siya matug or bisan mag-relax, kung wa siya klase, ikaw ang pirmi niya kauban. Kada paminaw niya nimo, syempre makadungog pug ko, mao nga natakda na pud ko. Siyang hilig ug naganahan na pud ko nga mo check sa mga nagkalailain nga istorya sa kinabuhi ug gugma sa imuhang YouTube channel. Manginaot ko nga ma-share usab ni sa uban ang akong sugilanon apan hangyo lang nako. Usab diya kanimo nga di lang nako isulti ang tinuod na kong pangan ug uban pa nga mga detalye sa kinabuhi for security purposes lang pud, Papa Joe. O para lang pud sa ko ang personal peace of mind. Tawagan lang ko sa pangan nga Yong ug di nako tinuod nga ngan ug usaday ko ka mahuyang. Yes, you read it right. I am gay. Usa ko ka member sa LGBT apan naay respeto sa ako ang isig katao. Gisekreto na ako nga kung pagka-gay like pipila ra ka lugas ang nakibaw sa akong tinaguan or kung unsa gyud ang tinuod na akong pagkatao. Ang akong family o very very close friends mauray na sayon. Dili man ko mailhan nga mahuyang kay di man pud ko magpahalata. Labi na sa akong sinuluban o sa ako ang panglihok-lihok. Ang pagtago sa tinuod nga identity kay normal na sa mga sama nako nga dili pa ready nga muladlad. Kinahanglan ang pagsuot og maskara sa amo ang panlabas nga hitsura. Sukad ako na confirm nga akong identity, wa ko ilaing gindamgo sa tanan nga unta madawat ko sa katilingban. Mahalon, higugmaon sa akong pagka ako. Nagpuyo ko sa Lapu-Lapu kundi pobre kaayo ang among pamilya. Kanang gitawag nila one day, one eat. Mao na ang among sitwasyon sa among pamuyo. Tungod sa kalisod, pirming busy ang akong mama ug papa sa ilahang pagpanagat. Unya ang akong mga igsuon, iyahay po og paningkamot para makabaon lang sa eskwelahan. Wala nag-practice mong pamilya nga mugahin og bisag gamay na lang oras para pagpangumusta sa among usa-usa. Mao nga sukad sa kong pagkabata, wa po ko makasuway og pagpangga sa ginikanan or bisan sa paglingaw-lingaw or dua-dua kauban ang ubang mga bata. Unsaon nga inigleses sa eskwelahan, imbis mo snack, lahi ang akong adtuan. Mula kong dalikyat paingon sa dagat para manguha og kinason.
para masudan sa paniudto. Kung naisubra akong ibaligya ang mga kuha na kong kinasun, inikahuman sa klase. Muna ang akong kaagi sa tibok ng kinabuhi pag elementary hangtod nga nag-high school. Pero bisan sa kalisod sa kinabuhi, I'm proud to say nga usa ko sa mga top students sa klase. In fact, pirmi ko ma-top 1. Mao po na'y rason nga wa ko mo-enter og love kay mahadlok ko nga ma-distract sa akong pagtuon. Unya maapsan sa ako ang mga kakompetensya o kalaban. Kutob ra ko sa crush kay ang akong tanang panahon naka-focus lang sa pagpangwarta o sa akong pag-eskwela kay naa magukoy damgo nga mahawas sa kalisod. Kinsa may di mangandoy nga makalingkawas sa akong sitwasyon. Doon ay mga panahon nga samtang maninda kog isda mo kalit lang pagtuo ang akong mga luha. Nakahila ko nga nagtan-aw sa usa ka pamilya nga loving ug sweet. Kano bang feeling nga murag masuya ko, Papa Joe. Top 1 ko sa high school, graduation na. Unya samtang nipasok ko, nakahilak na pud ko. Dili luha sa kalipay, kundi luha gyud sa kasakit ug kasuya sa uban ako mga classmates nga nindot kayo ug mga bag-o ang ilahang gisuot atol sa pinaka memorable unta nga time sa akong studies. Human sa akong high school graduation aning kamot ko nga makaeskwela sa college. May na lang kay gisuportaan ko sa simbahan kay aktibo man ko sa mga kalihukan sa simbahan. Usaray ko ka president sa youth ug uban pa nga mga mandated organizations sa church. Dako na akong kalipay nga nakakuha kog kurso nga 5 years nga course. Pero dili pod fairy tale ang akong kinabuhi. Kay tanang kalisod na siguro akong naagian. Daghan kog mga sidelines o part-time job, nag-tutor ko or bisan unsa na lang nga racket akong gisudlan. Basta tinarong lang. Wala ko'y panahon sa akong kagalingon kay halos 2 to 3 hours na lang ang akong katug tungod sa sobrang paningkamot para makatigom kay plano pud nako nga magpahimo og balay, bisan og simple lang nga balay para makabalhin gikan sa mong gipuy-an nga gitaptapan rag sako ang bungbong. Unya ang sawg kay yuta. Pero naman po yun noon may lantay nga among higdaanan, Papa Joe. Yes, mao na nga klase ang among gipuy-an. Ang lantay gitaptapan og sako, giatupan og tagpi-tagpi nga trapal og nipa. Kana ang akong nadak-an sukad nga nakamatngon og buot. Mo nga dako gyud ang akong damgo nga moabot ang adlaw nga makabalay mi kanang matawag gyud og tinuod nga balay, Papa Joe. Ug tuod man sa nahihinay na kong pahimo sa among balay sa katapusan na purma gyud in town. Ang duha ka bedroom house nga akong ipahimo pero dili nindot, Papa Joe. Basta kay arang-arang na lang kaysa una na mong Pinoy-anan. Ang nakapalipay pagyud nako og dako kay na timing nga pagkahuman sa balay maupod ang pagkahuman akong eskwela sa college. In short, nilampos ko sa akong papaningkamot nga makahuman sa college. Sa akong pagtuo nga tungod sa akong kalampusan, happy ending na ang akong kinabuhi pero di pagyud di ay tungod kay lain na pud nga area sa kinabuhi ang akong sagubangon. Ang akong gipasabot, mao ang kalbaryo sa gugma. Tuig kato 2019, unya, padungon ako nga mo-proceed og eskwela og masteral degree apan niabot ang COVID virus. Mao nga gipili nako ang pagpantrabaho. Di magud pwede nga unahon nako ang kagalingon kay naa pa ko'y mga igsuon nga mga tabanganon pa o tabanganan pa. Nakatrabaho ko sa usa ka kumpanya isip usa ka HR officer nga igo-igo ra ang sweldo nga makatabang sa pamilya o maka-afford na pud ko sa ako ang gusto. Smooth ang dagan sa akong kinabuhi, Papa Joe. Na ako'y trabaho, makatabang na pud ko sa akong pamilya, okay na unta. Peaceful na ang kinabuhi, pero nga naman gyud nga nangita pa ko og labad sa akong ulo. Usang adlaw niadto samtang nag-scroll ko sa FB, nakakita ako og page nga men
for meet-up and for fun. Nisantop sa kong utok nga panahon na po siguro nga maglingaw-lingaw sad ko after sa tanan na kong paningkamot. Nakita na ko ang post o sa ka dummy account nga nagingon nga first time need ra gyud kaayo. Gitsatan dayon nako ang maong account ug dali pod kaayo siya nga naka-reply. Buutan siya unya while nag-chat me ni send siya og picture nga hitsuraan pod. Ug mong nibati kog kilig ug ambot ba. Mura naman kong na love at first sight sa picture pagani. Bisan pagkilig nako pero wa nako nawa sa kong mindset nga ang mga lalaki straight tagsara kayo magtinarong ug mahigugma sa sama namo Papa Joe. Kasagaran, tungod kay naara sila tuyo o sa laktod nga pagkaistorya kay mangayo ra og kwarta. Bisan og pakibaw na kaayo ko sa ilahang motibo, nakikita ra gihapon ko sa gay. Ug tud man, diyang nagkita mi sa personal, hitsuraan gyud siya. Di kalimod mao nga nisamot ang akong gibati nga kakilig. Hi, ako si Raymond. Matod pa sa lalaki diyang nagpailaila siya nako unya, nindot pa kayo og tingog, paraygon kayo. Tawagan lang sa kog yung tubag ko pa. Unya ningon si Raymond nako nga nabuhat ato niya tungod sa panginahanglan sa iyang pamilya. Mao pa gito'y first time nga nakig-meet up ko na siya og lalaki. O ako di ay og lalaki. Di ko kabalo kung saon. Mao nga nag-istorya rami kay gusto pud nako nga ipakita niya nga di tanan nga sama namo kay mao na lang gyud nay gusto. Kutor mi sa istorya og way laing nitabo. Hangtod nga na mauli mi unya giyatagan ako siya sa iyang need nga money. Ayaw lang yung happy ko sa tong banding. Daghan ko nakatunan gikan nimo. Grabe gyud abi na ko og pareha sa tanan ba nga napamanday ay mas nabilin nga sama nimo. Dili to siya modawat sa kwarta. Pero ni-insist ko nga for good faith or tabang nako ang money para siyang pamilya nga nanginahanglan. Niyuli ko sa balay nga abot sa dunggan ang smile tungod sa kalipay Papa Joe. Nisa mo tong gibati nga kalipay diyang ni chat si Raymond nako gamit na gyud ang iyang tinuod nga account. Wa ako magdahom nga mo communicate pa siya nako kay abi nako dito ra kutob. So kaniya to sige na mig-chat-chat. Unya sweet na kaayo siya og mga messages. Thoughtful pa gyud kaayo kay iya kong padad-an og mga pagkaon sama sa biko sa akong trabahoan. Pero pasikreto lang kay sa Mandawi man ko nag-work. Unya naapod siya nag-abang sa Mandawi. Nakaingon ko sa mga gulingon nga mo din ni feeling sa babae nga panguyaban. Babae na gyud ang ako nga pamati niya itong higayuna Papa Joe. Hinoon, hinatagan man po na ako si Raymond sa iyang mga needs. Pinalitan ako siya sa mga material needs o niya consistent po ko nga maghatagan sa iyang pamilya. Niabot gyud mi sa kabuhan ato nga ingato ang setup. Sweet convo, laglaag, storya. Usa kay gayon niya to nang laag mi sa tops. Unya, samtang nag-inom mi, nikalit siya o gingon na ko nga, bay, suod man ta. Dagan naman ta og mga memories unya, comfortable na ko nimo. Pwede ko manguyab. Og dito wa ko makasabot sa akong gibati. Grabing kalipay nako atong panahon na. Og nawa na ang akong gihuptan nga mindset nga, way lalaki nga magseryoso sama namo. Nahigugma man ko kang Raymond, maong marka bahala na lang ko. Wa na ko nagmind unsay ikasulti sa akong pamilya. Akong gisugot si Raymond. O pagkahuman na mo dito sa Tops, ako siyang gidala sa apartment nga akong gipuy-an. O dito nahitabo ang first time nga nila paay sa puros mga leon. Fast forward, nahimong legal ang among relasyon ni Raymond. Nilanat og 2 ka tuig ang among relasyon, even though at first supak ang among mga pamilya pero nadugay nadawat ra nila. Getting strong ang among relationship. Nagtabang ko sa iyang pamilya maong wa na siya maglisod. Ako pod gipatiwas og paskwela si Raymond dayon gipasud nako og maayong trabaho. Unya gipalitan pod nako siyang motor para komportable siya sa iyang pag-eskwela og pagtrabaho. January 9, 2022 padung nami mag-celebrate sa mong second anniversary. Gustong tanan ko siya nga supresahon sa iyang trabahoan. Kay sa pila ka tuig nagkay na nga di na matabang og tago ang among relasyon. Daghan ang nakahibaw nga iyahang mga katrabaho ug mga circle of friends
same sad sa kuha nga side. Pagabot ako sa trabahoan, nangutana ko sa iyang kauban og asa siya. Kay panggabi man siya permi since nag-eskwela siya sa buntag. Dito ba yung amigo nako nga akong ipangutana? Wa man mo duties Raymond. Pagtuogan ni namo nga nasakit or namoy importante nga lakaw? Nakulbaan ako, Papa Joe. Kay wa man mi nakita ni Raymond sa katong adlaw. Unya nangutana ko sa iyang classmate, wa sa daw ni eskwela. Nagpaabot ko kang Raymond natod kadlaw ug naabot siya sa akong apartment. Normal na yung mga lihok. Og naanda na niya nga mo kiss ug mo hug apan wa siya ni greet sa mong supposed to be anniversary. Din kagikan, pangutana ko pa ngadto niya. Dito ba siya nako nga nag-overtime ko sa trabaho eh. Nga naman, nisugmat na sa nang imuhang ka overthinker no. Wa pa ka napulan sa sigig overthink. Nasakitan ko tungod kay sa unang higayon na makak siya nako. Dihilak na lang ko. Unya ako na lang siyang gikatug ang akong kasagmuyo. So kaniya to nagsugod ng duda sa iyaha. Labi na nga akong nahibawan nga ang tanan niyang pasangil nga nag-overtime kay wa mahitabo. Nagpakahilom ra ko pero ako siyang gipanid-an. Usa ka gabi niya to, nagpasko o nagpa-as if ko nga nag-overtime sad sa akong trabaho. Mao yung konsultin niya nga busy ko sa office. Hangtod alas 12 ko sa tungang gabi mahuman. Apan tinuod, dihara ko sa iyang trabahoan nagtago-tago. Dito sa parkingan sa iyang motor, nagpaabot ko hangtod alas 9 sa gabi kay mao'y iyahang out. Nakita na nako si Raymond diha tapad sa iyang motor. Pero wa pa siya mapadagan. Dayon, murag na siya gipaabot. Nilabay ang pila ka minutos, Papa Joe. Dihay usa ka babae nga nagpadungan to kaniya. Unya way daghang pangutana nga nihaw sa iyahang aping. Wa ko masayod ug unsay akong buhaton pero mao na lay ako nabantayan nga naglumbaanay na og agas ang akong mga luha. Nasakitan ko pero wa ko bang padala sa akong emosyon. Giantos nako og padayon nga nagpahipi sa ngit-ngit samtang naglantaw sa lalaki nga akong gihigugma kauban ang usa ka babae. Kung maglabing-labing sa parkingan si Raymond ug ang babae kay murag wa nay ugma. Sweet kay silang duha og kuwang na lang nga hulmigason. Murag gikumot ang akong kasing-kasing labi na dihang ni sakay ang babae sa motor unya nigakus sa hawak ni Raymond na yung paandar sa motor. Ako silang gisundan og dito sila nangadto sa may Sisilex. Dito na po sila naglabing-labing sa may bridge. Unya, ako nga naghuot ang dughan, wa na ko'y igong kusog nga duulon sila. Kay lagi, di ko gusto kasamok o iskandalo. Mga alas 11 na sa gabi niya to niya nakahukom ko nga mapauli lang. Pero sa wa pa ko mapaandar sa akong motor, akong gitawagan si Raymond. Hello, asa ka bay? Bay ang among tawagan ni Raymond. Halata na kayo akong tingog nga naghilak. Nara ko sa apartment ni mo bay. Dapat ka sa office? Mura lagi kang naghilak. Tubag pa ni Raymond. Ha? Wala ikapuyro ko. Matod ka pa. Nipauli ko sa apartment nga nagsigihilak o niya after 1 hour naabot si Raymond. Naibong siya nga naabtan ko niya nga naghilak. Nganong naghilak man ka? Pangutana pa niya na ako. O dito wala ko makagwanta. Sa akong gibati ug ako siyang gikompronta pero gikontrolan na ako ng kagalingon nga magpabiling kalma. Akong gipakita niya mga pictures sa akong cellphone kauban ang iyahang babae. Human niyang tanaw sa picture nilang duha sa babae, wa man lang nga nangayo og sorry. Hinoon nakita nako nga nanghipos na siya sa iyang mga snina kay mo pauli na siya sa ila. Sugod karon, isipan na nga wa na kay uyab. Sulti pa ni Raymond rin ako. Dungan sa iyang paglakaw, pero gipugngan ako siya. Nagpakaubos ko sa akong kagalingon. I beg him nga di ko niya biyaan. Ayaw ko biya iba. Please bay, di na ko kaya nga mawa ka. Ganahan raman ko og explanation ato. If nakasala ka pa sa iluon ti ka, basta di na ka mag-usab og buhat ato. Matod ko pa niya. Amot ba nga nung nasulti to nako nga pakiluoy nga sayod man ko nga grabe ang iyang gibuhat. Amot nganong ako pa'y nagbeg niya. Siguro tungod sa akong dakong gugma nga to niya Papa Joe. Pero ni padayon og lakaw si Raymond. Ako siyang gikukod sa dalan unya nagpakiluoy na sad ko nga di lang siya mulakaw.
apan ipadayon siya sakay sa motor. Unya, iya kong giingnan nga, ayaw nagsigig samok bay. Kapuya, uwaw kayo ng tao abi pa lang, mamayutay ko. Sa tinuray, uwa ko niguman nimo, maikog lang kumingon nimo kay grabe kay kag natabang sa kong pamilya. Mag 1 year namin ni Zia. Obvious good kayo nga, piliyon ako siya. Kay, may man to siya kay babae. Wa pa gani ko makatubag, gipasutoy na ni Raymond ang iyang motor nga akong pinalit niya. Grabing hilak nako, Papa Joe. Hangtod nga nagbuntag og hilak diha sa karsada nga murag namatyan og hinigugma. Ang maagi nga mga tao, igon lang mulantaw nako og naunsa ko. Namatngolan na lang nako nga buntag na diay sa diyang gihapak ko sa ako ang manghod. Grabe naman kaya, nabuang naman tayo kayo. Kaluoy na ba nimo? Diri sa atong apartment nimo oh. Kung ako nakaabot, kung ako sultiis na kailan nako nga naging ani ka diri. Di sa kamundang diha. Nayabag naman taong ka Sulti pa sa akong manghod diri ka nako. Amot ba, Papa Joe, murag nahugno ang akong kalibutan ug wa ko'y nabati nga dignidad sa akong kagalingon. Nagsige na lang og hilak hangtod niabot ang usa ka semana nga gasige na siya og hilak sa apartment. Wa na ko ni trabaho. Ang akong manghod, wa na sa ni eskwela kay nakabantay na ko. Kay grabe naman ang akong depresyon. O siya nagbantay na ako kay grabe na kayo ang akong depresyon. Unya, nakabantay na sa siya nga naa daw mga signs nga if di ko bantayan, mag-suicide daw ko. Usa kadlaw niadto pagmata nako, wa diha ang akong manghod mao nakaygayon ko og naog sa balay. Dayon sakay sa akong motor. Kay gusto ko nga moadtog Talisay para apason si Raymond aron magbeg na pug niya nga iya akong balikan. Kusukin dagan sa akong motor. Wa na ko magabantay sa akong pag-drive unya nikalit lang ko og kawala sa akong panlantaw. Nakamata ko sa ospital. Usa na di ako kabuan nga nasa ospital. Ang akong pamilya guol na kayo ug ang mga naong nagsudong nako. Ipalibutan nako ang akong mata o akong ipalibot nako kung mga mata. Hoping nga makita na ko si Raymond pero wa gid siya didto sa hospital room. Wa gid siya pakita sa hospital bisan duaon man lang unta ko. Hangtod nga na-discharge na lang ko sa hospital. Sa matag adlaw nga nagatubang ko sa akong recovery kay wa paghihapon ko maka-move on sa sakit sa akong kasing-kasing. Magsige paghihapon ko hilak pero sa kaadlaw niya to nakarealize ko nga everything happens for a reason. Yes, naay rason ang mga kasakit nga akong gibati niadtong mga higayuna. Di mahimo nga muhilak na pug ko sa akong kinabuhi nga puno sa kalisod. Kinahanglan nga mobangon ko, mag-start og bag-ong kinabuhi kay nawad-an ako og career. Nahurot na pud ang akong savings. Hasta nga akong sari-sari store nga akong gipatukod sa akong mama kay napurdoy para ipuno og bayad sa akong hospital bills. Grabe ang mga struggles nga akong giatubang niadtong panahon na. Nawa na tanan ang akong gipaningkamutan og nibalik og suffer ang akong pamilya sa kalisod. Nibalik og paninda si mama og isda. Ibis tindahan na to iyang gibantayan ug di na kaayo kapoy kay dako naman unta to nga tindahan. Nibalik na nun siya sa isda nga kapoy ug way kasiguraduan nga halin. Samtang nagsudong ko sa akong pamilya, nakaamgo ko sa akong kagalingon as a breadwinner na I need to be strong. Labi na nga na-feel na sad nako ang pagpangga sa akong pamilya diri kanako. Naningkamot ko nga makabangon sud sa tulo ka tuig nga inantusay para makarecover sa pain and trauma nga gihatag ni Raymond diri kanako. December 27, 2025, 3 years and 5 months naming wa ni Raymond. Og sayod ko nga kana nga higayon makaingon ko nga fully healed nako. Wa na ko'y pain nga minumduman every time nga makunahon ako sa ako o makunahon ako sa iyahang pangan. Nag-start na sa ko sa akong new life. Happy na sa ko mo graduate sa akong master's degree o nag-work sa laing private company. Niya nang adlaw nakadawat ko og daghang letters gikan ni Raymond nga apology letters. Nangayog pasaylo og nagbasol. Apan wa na ko hatagi og response bisan email na lang. Sa akong nauna nga okay na nga gipasaylo na ko siya. No need na nga mo response pa. Recently, samtang nag-scroll ko sa Facebook, ako nakitaan ng akong crush pag high school nga nag-My Day. Ni-response ko sa My Day og mine.
kagwapo ba? Nireply po siya nga, yours. Way nakatagiyaan na. Ngik. Nangatik yun ang mga laki oy. Anyways, gusto kong seryoso apan wa may lalaki nga magseryoso og sama namo. Luya namo. Sa reply na sab nako. Nireply pod si Benedict nga di ko no ko makasiguro anang bahina. Ug tungod atong conversation, nakita mi og nakijam. Nag-istorya sa mga kaagi nga gikan sab siya sa toxic nga relationship. Pero mas grabe daw ang akong nagian. To make the story short, nagkauyab mi hangtod karon mag 3 months na mi sa among relasyon. Unya, siya bitaw ang naka-influence nako nga sigig paminaw sa imong programa Papa Joe. Ka-vibes kami sa online games. Sigig rides, pabukid ug enjoy kayo ang among kinabuhi. Nag-eskwela siya karon sa Lapu-Lapu. Usa siya ka second year college samtang ako nagpadayon sa master's degree while nagtrabaho. Nahigugma na sa balik karon apan ako siyang gi-remind ug i-remind nga moabot ang panahon nga iya ra pud kong biyaan kay mahigugma ra siya og babae unya iya dayon pakaslan. Ang lalaki para magyud sa babae. Ang ako lang hangyo niya nga if moabot man ang sa time nga ganahan siya nga magpamilya ug naay babae nga musitol na musulti lang siya nako sa tinuod. Kay andam ko mupaubaya Papa Joe. Kay dawat na nako nga way magkadayon nga ing-ani nga relasyon. Andam ko nga musuporta para nila, para di lang sa pamaagi nga magbuhat siya og pagpangilad o pag-cheat if naa siya nakit-an nga babae para niya. Andam ra ko magpaubaya sa mga pamaagi nga musulti lang siya sa tinuod diri kanako. Sa pagkakaroon, malipayon og komportable mi sa sagusa. Na-feel masad nako iyang sincerity diri kanako sa iyang mga efforts. Di na pud mi legal siya pamilya kay first time man niya nga nakarelasyon og ingani. Apan andam siya mo take og risk nga illegal ko apan ako ang nagpugo nga di lang sa pagkakaroon. Magkakitaay lang gyapon mi if moari siya sa ako ang apartment or moadto ko sa iyang boarding house. Sayod man sa iyang circle of friends nga iyang uyab kay usa ka gay. Gi-judge po siya sa uban apan pirmi niyang isulti nga nako nga di mi magpaapekto sa mga judgmental kay wa sila sa among posisyon. Love has no gender, matud pa sa panultihon. Ang gugma mo pitik daw, bisan og kinsa og bisag unsa, apan ang atuwa lang kung unsay sakto maoy atong sundon. Naay mga butang nga matud pa sa kanta nga pinagtagpo apan di tinadhana. Dawat na nako sa maabot Papa Joe. If mahitabo na gyud akong dawaton. Ako lang, live the present together with my boss. Daghang salamat sa pagbasa sa akong suwatampo, Papa Joe. And to my boss, thank you for making me special every day. Ug salamat sa mga efforts nga gipa-feel nimo nga naa pa ay mupabati og gugma sa sama namo. Daghang salamat, Yong Yong. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. O dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral
May iniwang sugat, may bagong simula. Sa mga liham, hinahanap ang pag-asa. Sa bawat kwento mong pinakikinggan, may aral at saya na hindi malilimutan. May luhang pumapatak, may nginting bumabalik sa tinig mong kailan din kami iyong pinapahid. O dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Sa alon ng radyo, tinig mong gabay, nagbibigay pag-asa sa bawat buhay. Kahit saan man kami dalhin ng mundo, ikaw ang kaibigang laging nandyan, Papa Joe. Oh dear Papa Joe, aming kaibigan, salamat sa kwento mong walang katapusan.